Mayong buntag, mga igala, mga kaigsunan, Res Kambayog. So, para sa ato'y kaduhang hugna sa atong pagtuon karon itungod sa pamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Natay mga pipila ka mga teksto nga atong pagabasahon ug atong pagatunan. No, nining taknas kabuntagon. So nana lang ko'y mga pila ka minuto nga magasaysay nini ang atong pagtun-an karon ay mahitungod sa kaimportantehan sa pagtuon sa balaan nga kasulatan, no? Importante kayo sa iyang katawhan ingon nga tawo na naatay kahibalo mahitungod sa kamatuoran sa Ginoo. Ang Biblia mao kini ang libro nga gihatag sa Ginoo ngadto sa tanang tao sa kalibutan, no? Ang pagsulat sa Biblia kinahanglan gyud na masayran sa mga katawhan. Sumala sa balaan nga kasulatan diri sa Roma 15 bersikulo 4 nag-ingon, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon nato karon nga pinaagi sa pagpailob o pinaagi sa paglipay gikan sa kasulatan, pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton punta kitag paglaom. So muna siya ang usa sa pinakahinungdan nung anong gipasulat sa Ginoo ang Biblia, no? Na ang Biblia gisulat kaniadto alang sa atong pagtuon karon na makabaton kita og gitawag na pailob, kalipay gikan sa mga kasulatan na makabaton unta kitag paglaom. Ang tao kung siya mobasa sa pulong sa Ginoo, makabaton siyag pailob, makabaton siyag kalipay, o makabaton siya og gitawag na paglaom. Mao na siya ang mga makuha pinaagis pagtuon sa balaan nga kasulatan na mao ang Biblia. Og ang Biblia gusto sa Ginoo na atong basahon kini tungod kay sa Biblia diha nimo makita na kung mubasa ka sa Biblia, giingon dire bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesiya. Kining pulong sa propesiya naa siya sa Biblia. Ambot pasabot sa propesiya mga hitabo sa mga walabot nga panahon. Buot pasabot mga hitabo nga wala pa mahitabo na sigurado gyud mahitabo dire sa kalibutan. So ang punto dire bulahan ang mga tao ngadto sa kapunungan magabasa sa pulong sa propesiya. O bulahan ang mga magapatalinghog ug magatuman sa nasulat nini kay ang panahon hadol na. So kung mabasa ta og balaan nga kasulatan mga higala, mahimot ang bulahan. Ngano man, mahibalo man ta sa mga propesiya. No? Mahibalo ta kung unsa ang mahitabo sa unahan. Buot pasabot kung mahibalo ka sa mga mahitabo sa unahan, makabaton kag panahon sa pagpangandam. Nga naman, naibalo naman ka kung sa mahitabo sa unahan. Okay. Usa pa, kung mapatalinghugan mo ang pulong sa Ginoo na nadas Biblia, ingon diri, imog yung tumanon. Nga naman, kay para magmauswagon ka kay ang panahon haduol na. Sumaw na siya, no? Kapag magtuon tag Biblia, makabaton tag gitawag nga pailob, makabaton tag kalipay, makabatog tao gitawag nga paglaom. Sumaw na siya. Unsa pa ang giingon sa balaan nga kasulatan? Sumala sa ikaduhang Timoteo 3 bersikulo 15, og sukad pa sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesus. Sukad sa atong pagkabata naibalo na gyud ta na naagyoy balaan nga kasulatan. Nga kadtong balang kasulatan naa siya gahom sa pagtudlo ngadto sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo Jesus. Gipahibalo na gyud na ang kasulatan magahatag gyud nato og
pagtulunan nga kita mahibalo sa gitawag nga kaluwasan tungod kay nahibalo man ta na kining kalibutan motuo ta og sa dili manghigala moabot gyud ang gitawag nga katapusan, naa gyud ni siya katapusan. Sa bersikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios na may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagmatulid o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. So ang makuha nato sa Biblia, dili lang pailog, dili lang kalipay, dili lang paglaom, kundi mahibalo kita sa gitawag nga plano sa Ginoo sa tao may tungod sa kaluwasan. Tungod kay ang kalibutan naagyoy katapusan. So ang tibuok nga kasulatan gituga sa Ginoo dili ingon na walay kapuslanan, kundi adunay kapuslanan. Sa pagpanudlo, sa pagmatuto, sa pagpanulid, sa gitawag sa pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Dios. So muna siya ang mga benepisyo na makuha nato pinaagis pagtuon sa balaan nga kasulatan. Versikulo 17, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong binuhatan. Sa balaang Biblia o sa Biblia, tudluan ta sa pagbuhat sa tanan pinaagi sa maayong buhat. Tudluan ta sa balaang kasulatan sa pagbuhat og maayo na mahimutang hingpit. Mamahingpit ta nganuman. Tuaman sa Biblia ang guide unsaon na mapareha ta sa Ginoo na hingpit. Okay, unsa pa man ang giingon sa balaan nga kasulatan? No, mahimot ang bulahan, no? May baluta sa mga propesiya. Unsa pa? Kung atong basahon ang Josue kapitulo 1 bersikulo 8 nagingon, ayaw pag ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba. Hinunoa magpamalandong ka ni ana sa adlaw ug sa gabi aron mahimat ngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanang nasulat dinha. Kay sa ingon ni ana ikaw magmauswagon sa imong panaw ug unya makabot mo ang kauswagan. So mauna siya ang benepisyo na makuha nato sa pagtuon sa balaan nga kasulatan mga higala. Dili nato ibulag sa atong baba ang basahon sa kasuguan. No? Kinahanglan na gyud sa atong baba. Bot pasabot ato yung isulti na agyud parminti sa atong baba ang kasuguan sa Ginoo. O kini atong pamalandungan adlaw o gabi unsay giingon aron mabuhat nato ang tanang nakasulat dinhi sa balaan nga kasulatan ng maong Biblia. O ingon diri unya ikaw magmauswagon sa imong panaw. Unya makabot mo ang kauswagan. Subot pasabot sa balaang nga kasulatan tudluan ta unsa sa pagbuhat sa maayo o ingon diri kinahanglan dili nato mabuwag sa atong baba ang kasuguan sa Ginoo. Unya ikaw magmauswagon sa imong panaw. So magmauswagon di ay dili di ay mahimong stagnant, no? O na siya. Ang makuha sa pagtuon sa Biblia mahimong mas mauswagon. Diri sa Salmo 119 bersikulo 105 nag-ingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong mga lagyanan. So ang pulong sa Ginoo mahimong lamparahan sa atong mga tiil o kahayag sa atong mga lagyanan. Makakita gyud ka, mahibalo gyud ka sa sakto nga alagyanan padulong sa Ginoo. Mahibalo gyud ka sa dalan padung sa pagkahingpit, pagkabuhat og maayo. So mao na siya ang mga benepisyo na makuha nato kung kita magatuon sa balaan nga kasulatan. Kaya ang balaan nga kasulatan sumala sa ikaduhang Pedro 1 bersikulo 20 ug 21, ang mga nakasulat diha mga higala dili gyud na siya mapakyas. Kinahanglan imong may baluan kini una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. 21,
Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. So ang mga tao na balaan gitagaan sa Ginoo og propesiya na kining propesiya mahitabo gyud ni o kining propesiya nga gisulat sa balaang kasulatan dili ni sa kaugalingong pagpanabot kundi didiktahan kini sa balaan nga espiritu o kini nga mga tao nga balaan. Sumala sa Amos 3:7 ang pagsulat dai sa Biblia mga higala, kining mga tawhanang misulat sa Biblia mga taong balaan ni siya. No? Sa pagkamatuod ang Ginoong Jehova dili magabuhat sa bisan unsa. Gawas kun ang iyang tinago ipadayag niya sa iyang mga alagad na mga manalagna. So ang mga manalagna mo na siya nagsulat sa Biblia. Pero dili tanang manalagna nagsulat og Biblia, no? Nga ay mga manalagna na wala gyud sinulat, no? Mabasa sa Biblia na ang mga ubang mga manalagna wa gyud sila gisulat. Para kang John the Baptist, wala man na siya gisulat pero more than a prophet na siya. So karon, ana lang tay mga pila ka teksto mga higala. No? Kung mabasa ta og Biblia, kaya ang Biblia magamit na siya na atong basahon, mahimot ang bulahan. Ang Biblia gituga para sa pagpanudlo. Karon, daghan man karon nagtudlo. Unsa may gingon sa Biblia mahitungod sa pagpanudlo? Kinahanglan magapanudlo kita sumala gyud sa gisulti sa balaan nga kasulatan. Ingon dire, paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa atubangan sa Dios, ingon nga iyang kahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. So gisulti gyud sa balaan nga kasulatan na kung mubasa ta, mutudlo ta kinahanglan sa hustong pamaagi, no? Para mahimo tang kahimutan sa tubangan sa Ginoo na usa ka magtatrabaho nga dili magakaulaw nga sa hustong pamaagi magatudlo sa kamatuoran. So, atog yung bantayan mga kaigsunan, atog yung bantayan mga higala, na kung kita mo basa sa Biblia o mutudlo sa Biblia, kinahanglan atog yung sundon husto nga paagi, no? Sa pagpanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa mauna siya na ang balaang kasulatan kung atong basahon atong itudlo sa husto, no? Husto nga paagi sa kamatuoran. Og ingon diri ang pulong sa Ginoo sumala sa Mateo 24:35 ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. So mao na siyang kaimportantihan sa balaan nga kasulatan. Ang balaan kasulatan nagiya kanato sa dalan nga matarong, sa dalan na mahimot ang mga hingpit, sa dalan nga makinabuhi kita na makabuhat og maayo. Pinagi sa pagbasa sa kasulatan, makabaton kitag pailog, kalipay o paglao mga higala. O libang pa sa Juan 5:39 nagingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan nga nagahuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang nagpanghimatuod mahitungod kanako. So pinaagi sa pagbasa sa balaan nga kasulatan, sa pagsabot sa balang kasulatan, unsay gingon, kung kamo magabasa sa balang kasulatan, unya gingon sa Hosea 1:8 na magmauswagon aron masunod ang tanang nakasulat nini, unsay gingon, makabaton o gitawag nga kinabuhing dayon o makabaton o gitawag nga kaluwasan. So mao na siya ang mga benepisyo na makuha nato, no, espiritual, na mahimo kitang matarong sa atubangan sa Ginoo o sa mga tao. So mao na siya ang kaimportantihan sa pagtuon sa balaan nga basahon ng mao ang Biblia. So mga higala, mga pinalangga, dili ra kutob kay ang panahon dili ra gyud motugot. Sa sunod na higayon kita magapamalandong diri sa atong tulumanon
pamalandong sa Kabuntagon, Cebu. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw ug sa dili pa ta matapos atong tapuson pinaagis pagampo. Amahan nga balaan, nagapasalamat kami kanimo. Niini nga takna kami nagatuon sa imong mga balaang pulong. Hinaot nakadtong among natun-an karon may tatak sa among mga kasing-kasing hunahuna nga kami padayon sa pagbasa sa kamatuoran nakasulat sa Biblia, na kami mahimong mauswagon sa among pagkinabuhi, na makabaton kami pailob, kalipay o paglaom. Daghang salamat sa pagdungog, daghang salamat sa proteksyon sa tibuok nga adlaw, sa ngalan o sa gahom sa among manluluwas na Mao si Jesu Kristo. Amen.